Gidominar sa Cebu City ninyo sa nagkadaiyang sports event sa Central Visayas Regional Athletic Association o 𝗖𝗲𝗯𝗂 2024. Misunod sa host city ang Dakbayan sa Dumaguete, Bohol Province, Tagbilaran City ug Lapu-Lapu City. Samtang ang Cebu Province Division nga naa sa ikapito nga pwesto napuno gihapon sa kalipay sa ilang kadaugan sa mga sports events. Usa na niini ang mga players gikan sa Minglanilla Central Elementary School o ang Abante Minglanilla Basketball Team. Human nga sila midaog sa quarterfinals batok sa Toledo City, pinaagi sa final score nga 77-53. Unsa man imuhang na pamati ron na nakadaog mo sa imuhang teammates? Wala nalipay ro kay nakasuot mig championship. Teamwork ko sad mi. And communicate. Talk to each other. Work hard kapon mi. Work hard. Nga paningkamutan sa damang makadaog kapon mi. Para makuha namang team. Suma pa ni Cebu City Mayor Michael Rama nga ang sentro sa 𝗖𝗲𝗯𝗂 mao ang pagpakita og sportsmanship sa matag atleta dinhi sa Rehiyon 7. Gawa sa sportsmanship, gipadayag sab sa usa sa mga basketball coaches nga dako og tampo ang disiplina sa ilang matag kadaugan. Kuan lang kanang go back sa basic fundamental sa bata, man constant communication, man balik sa kung giunsa na mo pag-execute, pag-practice, mara sa mong gi-execute. We are going to thank God for giving this the finals tomorrow. So again, we give respect. We always remind our players to give respect and go back to defense if they are collapsed in the offense. So because we believe that defense is the first offense. Mas paspas sab ang pagpagawas karon sa resulta sa mga duwa tungod sa real-time monitoring system nga gi-implementar sa Department of Education Cebu City Division Office. Well, this is really specifically the brainchild of our division, especially ang amuang Assistant Division Superintendent ng si Sir Adolf Aguilar. Iya jud ning perspective tanan. He wanted to bring the actual games and its excitement to the homes of those nga dili makaari sa atong syudad sa Sugbo. This is also a prelude and a sort of a practice for the palaro, since everybody knows that we are also hosting the palaro. So 𝗖𝗲𝗯𝗂 is actually an opportunity to us to strengthen and to to perfect our system and practices. Gitakdang mahuman ang tanang duwa sa 𝗖𝗲𝗯𝗂 2024 karong gabii o gipahigayon ugmang adlaw ang awarding ceremony. Kini si Elaiza Peñaranda alang sa My TV Cebu.